Lahi ra gyud kaayo ang naa kay partner nga mahatag tanan nimong gusto. Bahalag pobre basta makig-unong, mao ni tinuod nga ang importante sa relasyon kanang gipangga ka, gihigugma ka, girespeto ka, ug labaw sa tanan giampingan ka. Pangita ang laki nga gugmaan sa imuha dili lang sa kama, lalaking masaligan ug maayo modala sa pamilya. Dili unahon ang barkada. Hoy, maunang kasayaan nata kay halos ma-perfect na. Ignon patag naong og kwarta. Hastang bagaa kaayo og makaistorya kay ngano wala ka gitagaan sa imuhang bana. Maunang magjama-jama na sa pag-istorya. Bahalag pobre basta girespeto ka, mao na importante. Sa muka gid nimo ba? Ayaw sige paghimantay bi unahan